Mga igsoon ko ni Kristo, usa sa mga sakit nga mga pulong nga atong madungugikan sa itong mga katigulangan, sa itong mga ginikanan, kanang ingnon ta, nagdanghag man lang ka. Danghag biya nimo. Sakit na siya tungod kay mga kamatuoran man kini nga wala ta makatuman sa unsay atong gusto. Nagdanghag ka, panalit kon nagbitbit ka og mga plato, mga baso, unya nadagma ka, nabuak kini, danghag lang ka. Sahay ba noon, nagatang kag sakyanan, unya dayon nikayt kag biya, niabot ang sakyanan, nagdanghag lang gihapon ka, nabiyaan hinoon ka. Uba hinoon, kana siya nakasakay na kag sakyanan, unya nagsigag istorya-istorya, sigag text-text, chat-chat sa imong cellphone, pag humanilapas sa sakinyuha, nagdanghag lang gihapon ka. Mga igsoon ko din ni Kristo, ang pagkadanghag gisutang karon sa itong Ginoo, mao gihapon ni siya nga naatay pangandoy apan ang atong mga buhat wala mapasibo suma sa atong pangandoy. Matod pa sa Salmo Responsorio, ang akong kalag gihaw kanimo o Ginoo akong Dios. Pangandoy kini sa matag usa nga kita makakita sa atong Ginoo. Pangandoy kini nga dili lang ato-ato kundi gitusok kini sa atong mabubuhat tungod kay sayod siya nga ang atong kalipay, ang kahingpitan sa kalipay anaa lamang sa atong pagsud-ong kaniya o sa atong pagpakig-uban kaniya. Bisan pa mga isunod Kristo, kung dili ka mo tuo o Ginoo. Bisan pa mga isunod ni Kristo, kung daghan kay mga tao nga buot gyud i-deny ang presensya sa atong Ginoo. Naa ginang pangandoy sa pagsud-ong o naginang ang kauhaw sa kalag sa Ginoo nga atong Dios. Sa ako nang gingon sa makadaghan, anaa gipadayag kini sa atong tinguha nga humanta na grade 1, buotang mag grade 2, buotang mag grade 6. Sa diha nga naa natay 1 million, buot pagita na ilaing 1 million. Dili ta mo kontento magayso ni Kristo nga naman tungod kay ang tawag kanato mao man ang pinakataas. Kay diha sa pinakataas anaa ang atong tinayng kalipay o ang pinakataas mao man ang atong Ginoo. Na mga kaisunod ni Kristo, atong tan-awon karon nganong danghag ang mga dalaga. Nangandoy sila nga anaa makasugat sa pamanhonon aron sila makasulod sa kumbira sa kasal. Sa atong bahin, diha lamang sa itong pagsugat kang Kristo, diha lamang sa itong pag-uban kang Kristo, nga kita usab makasulod sa kumbira. Yan ang kita utog gingharian sa langit. Kalipay nga walay ingon. Diha sa itong pagabinyagan, iya kitang gitagaan og daghang mga grasya aron kita mahimong angay gayud o aron kita makaabot makabot nato ang atong mga pangandoy nga mao ang kinabuhing dayon ang kalipay nga walay ingon. Diha sa bunyag ato minulumanan na ang tubig nga naghugas kanato sa mga kasalanan. Ang tubig nga nahimong kamatayon alang sa sala. Ang tubig nga nahimong kinabuhi alang sa matag usa kanato. Naatay na dawat nga lana timaan
nga iyaha kita sa Ginoo. Ug busa kay pinatikan kita sa Ginoo, nan aduna kita ay katungod nga makasud-ong na sa kaayo sa Ginoo. Nadawat usab nato sa bunya nga Hesus Kristo ang atong sapot puti nga sapot aging timaan na sa biste ni Kristo. Mao na itong gisulob pagpadayag kini kay Hesus Kristo sa atong tinguha nga may sama kita kang Kristo. Ug sa katapusan nadawat nato kay Hesus Kristo ang gitawag og kandila kahayag nga mo'y magdanag kanato sa atong dalan paingon ngadto sa langit ng gingharian. Gisgutan sa unang pagbasa, ang kaalam nagsidlak nga masiga ug dili gayud muaop. Mao ni ang na nahimo nahitabo sa mga maalamong mga dalaga. Nga naman tungod kay anaa kanunay lang gidakutan naningkamot sila nga ang ilang mga suga dili kini muaop. Ug mausab kana ang tahas sa matag usa kanato nga mga suga ang kahayag ato nadawat dili unta kini muaop. Nga naman tungod lagi kay sa ato bang pangandoy doon naman kita og immediate end, immediate joy. Doon na siya kita og final end nga mga atong final joy o happiness, no? Kanang diha-diha nga kalipay ato ning pangandoy mukaon ta aron malipay, muadto ta sa CR aron malipay. Mo ni siya kay Hesus Kristo ang immediate nato nga pangandoy sa kalipay. Apan luyo ni ini doon na pagkikita og final end. Nga mo na siya ang atong pangandoy sa kalipay nga walay ingon. Ug diha sa atong pagpili nining kita umakalipay atong mga immediate ends or proximate ends, mga isugo ni Kristo, pwede tang malipat-lipat sa dautan. Pwede tang iyang butangan ito, iyang ngit-ngiton ba ang atong pagtimbang-timbang, ang atong mga decision making. Nga usahay, mupili ta sa joy or sa happiness nga makababag ka na to sa pagkabuot niya na kita og final and nga mawang eternal joy or eternal happiness. Gipatuo kita, mga Kristo ni Kristo, nga mauna ni siya. Apan, doon na sa mga Kristo ni Kristo, laing joy, immediate joy or final, proximate end nato, nga makatabang nato sa atong pagkabot na nagitawag final end or eternal happiness. Dihan napita mga Kristo ni Kristo, nagkinahanglan kita og dugang lana. Kay matud pa, wa kita kahibaw kung kanus-a moabot ang atong Ginoo. Na mga Kristo ni Kristo, importante kaya lang kanato ang pagpaminaw gyud kanunay sa pulong sa Ginoo. Ang pagbasa usab sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Ang ato sa mga gitawag og pagpakabana sa mga pagtulunan nga gilatid sa atong Santo Papa. Sa mga pastoral letters sa atong mga kaobispuhan. Kay mao kana sa mga Kristo usab ang mudan-ag kanato sa atong pagtimbang-timbang unsay importante alang kanato, kini ba nga joy o kini ba nga joy, atong itimbang-timbangon kung kini nga joy padung ba ni nga tos final end nato nga mga eternal happiness o bahinon kini bang joy babag ba kini hinuon sa atong pagkabot niya kita og final end or eternal happiness, mga kaisod ni Kristo. Hinuon wala sab kanina pasabot nga tungod kay nasipyat ta karon hangtod sa hangtod lagi ta masipyat ang atong pagtimbang-timbang decision making nato murag na blurred na gyud pag-ayo nga mapakawa tas paglaom kay matud pa sa tong sa ikaduhang pagbasa
nga doon na may kitang mga Kristohanon, malaumon lang kita. Dili kita mapakawa sa paglaom. Katoy taong mga danghag nga madalaga na matod pa na affirm gid ang pagkadanghag sa dihang sila nadali paglakaw aron pag pamalit pa og lana. Pagbalik nila wala na sa pasudla. Kay lagi magasin ni Kristo nalimot sila nga ang Ginoo puno sa pasaylo. Masinabtanon ba atong Ginoo? Mapasayloon ba siya? Mao na nga di kita mapakawa sa paglaom. Mobalik kita magasin ni Kristo sa itong pagsampit sa balang Espiritu, aron unta kita giyahan sa kanunay, aron lagi sa ako ningon, sa pagpili nato sa mga immediate joys. Dili unta kini ang makababag ka nato sa itong pagsulod sa gingharian o pagkabuot nato na itong eternal joy, kundi makadugang kini itong kadasing nga atong kabuton pa ang maong eternal joy. Amen.